Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Ug sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon, Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Sa ngalan, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Maigsuon, mao na niya ang ato sang ikalimang adlaw sa atong pagnobina ni Señor Santo Niño sa atong kapistahan dinhi sa atong parokya. Padayon tang mag-ampo nga magkahiusa ang katawhan, ano na'y kalinaw o pagsinabtanay. Dili unta magsigig away ang atong mga leaders, labi na atong mga political leaders, o ang mga katawhan nga nagtuo sa Ginoo, magsangyaw unta sa ilang pagtuo diha sa pulong o sa buhat. Ang ato sang mga benefactors, donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa pagpamalit ani ato mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, mandui ang among mga buhat aron makapahimuot kanimo ug himua nga magdaghan ang mga maayong buhat diha sa ngalan sa imong hinigugmang anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreyo. Tungod niini si Kristo mao ang naghimo sa kabag-ong kasabutan aron kadtong gitawag sa Dios makadawat sa walay katapusang mga panalangin nga gisaad sa Dios. Mahimo kini tungod kay may kamatayon man nga nagluwas sa mga tao gikan sa mga sala nga nahimo nila samtang ubos pa sila sa unang kasabutan. Kay wala mosulod si Kristo sa balaang dapit nga gihinimo sa mga tao nga hulad lamang sa matuod nga balaang dapit. Misulod siya sa langit, diin nga tubang siya karon sa Dios, alang ug tungod kanato. Ang Pangulong Pari sa mga Hudeo musulod ngadto sa balaang dapit matag tuig, dala ang dugo sa usa ka mananap. Apan wala mosulod si Kristo aron paghalad sa iyang kaugalingon sa makadaghan, kay magantos unta siya sa makadaghan sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Hinunoa, nagpakita siya karon sa makausa ug alang sa tanan sa naghinapos na ang tanang panahon,
aron pagwagtang sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon. Kinahanglan mamatay ang tagsa-tagsa sa makausa, ug tapos ni ana hukman siya sa Dios. Gihalad usab si Kristo sa makausa aron pagwagtang sa mga sala sa daghang mga tao. Mopakita siya sa ikaduhang higayon, dili tungod sa sala, kundili sa pagluwas kanila nga naghulat kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Awiti ang Ginoo bagong awit, kay naghimo siya katingalahang mga buhat. Awiti ang Ginoo bagong awit, kay naghimo siya katingalahang mga buhat. Awiti ang Ginoo o bagong awit, kay naghimo siya katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakabot og kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan nga bukton. Awiti ang Ginoo o bagong awit, kay naghimo siya katingalahang mga buhat. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon, alang sa balay sa Israel. Awiti ang Ginoo bagong awit, kay naghimo siya katingalahang mga buhat. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo. Kamong tanang kayutaan, singgit kamo sa pag-awit, awita ang pagdaig. Awiti ang Ginoo o bagong awit, kay naghimo siya katingalahang mga buhat. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Awit ang
Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Dihay pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nangabot gikan sa Jerusalem ug sila miingon, anaa kaniya si Beelzebul. Ang uban miingon, ang pangulo sa mga yawa maoy naghatag kaniya sa gahom paghingilin sa mga yawa. Tungod niini gipaduol ni Hesus ang mga tao o gisuginlan niya sila mga sambingay. Unsaon man ni Satanas paghingilin kang Satanas. Kung ang mga tao sa usa ka nasod magunay pag-away, mapukan kanang nasura. Kung ang mga sakop sa usa ka panimalay mabahin ug magunay pag-away, mabungkag gayud kanang panimalaya. Busa kung ang gingharian ni Satanas magkabahin-bahin, dili kini mulungtad kun dili mapukan ug matapos hinuon. Walay makasulod sa balay sa usa ka tawo nga kusgan ug makakawat sa iyang mga kabtangan gawas kun iya unang gapuson ang tao nga kusgan, unya makahimo na siya pagkawat sa mga butang sa maong tao. Timan ininyo kini mapasaylo ang mga tao sa tanan nilang mga sala ug sa tanang dautan nilang sulti. Apan ang tao nga magsultig dautan batok sa Espiritu Santo, dili gayod mapasaylo kay nakabuhat man siyag sala nga dili gayod mapapas. Gisulti kini ni Hesus kay may pipila man gud ka mga tao nga nag-ingon nga siya giyawaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Daghan kay mga pagtulunan nga makuha nato sa Ebanghelyo ug sa unang pagbasa. Unya para nako ang usa nga angayan natong i-highlight kaning giingon ni Kristo nga kun ang mga sakop sa usa ka nasod magunay away, mahugno gid ng maong nasod. Kinsa maning magunay og away nga di gyud magkasinabot ang yawa ug ang Ginoo. Di gid ni sila pwedeng sagulon. Muna magsagol na gani ning ato na ganing i-welcome ang Ginoo ug ang yawa sa atong kinabuhi, mahugno gyud ta. Kaya di man sila pwede sagulon. Gilingi imong tupad ina wa pa magsagol. Nawa magsagol. Kana bang musimba ka onya at the same time mamakak, manglibak nya mo justify pag yun adi oy di ta kahibog di kita kasa normal ramang ginagod kay tao ramanta. Kana bang mga ingon ana nga reasoning makahugno gina nato mo trabaho kag gobyerno or sa simbahan. Unsa man ang trabaho sa gobyerno, unsa man ang trabaho serbisyo o pangwarta? Kusga. Unya kun naa ka sa trabaho nga alagad sa katawhan, unya ang imong hunahuna mangwarta ka, magsagol na gani ng duha nga moalagad ko at the same time mangwarta ko, patay. Hugno gyud ang atong gobyerno. Mausa dinhi sa simbahan, ako pare, unsa may hinungdan nga napari ko, para pangulikta o para pangalagad? Unyag sagulo na nako ron ang pag-alagad kay magmisa ko pero ang tumong sa akong misa pangulikta.
Awa na, hugno gining akong simbahan nga gialagaran. Muna si Kristo, lahi siya sa ubang pari, matod pa diri. Kaya ang ubang pari, katong mga tao nga pari, na purely tao ra gyud sila, nialagad sila sa templo para mangwarta sad para sa ilang pamilya. Mao tong makasasala sila, sige sila balik-balik og halad. Si Kristo kausara ni halad, nganuman kay ang iya ra gyung tumong sa iyang paghalad aron maluwas ang mga tao. Kaluwasan sa mga tao. Unsa may iyang gihalad, ang iyang kaugalingon. Nya sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon, usa sa iyang mga gibuhat, inig-atubang sa tao niya, iya dayong papahawaon ang yawa gikan anang maong tao. Kay kahibawo man si Jesus nga samtang magpuyo ang yawa ni anang maong tao, bisag unsa pay iyang ihatag nga kaluwasan, di gyud mo epekto. Mabitan na mga doktor kung muhatag na nagtambal, doon na gyud mga pagkaon nga dili na niya gustong ipasod sa imong lawas. Kay og imo nang ipasod sa imong lawas, dili mo epekto ang tambal. Nga kabantay mo na? Gilingi ay mong tupad. Iklain na sang lingi na unsay may mga gidili ni moron. Inananay mga gidili. Nana, dagan kay nato nanay mga gidili. Nya nasay uban aron wa nay gidili, unsa may buhaton? Imnig tambal nya kaon bisag unsa. Imni lag tambal, kaon bisag unsa. Unsa man na siyang buhata? Panikas. Mo nay gitawag og panikas. Cheating. Ana. Inom lag tambal niya kaon bisag unsa. Pareha nas bana ba ay lagpasagdi ang imong pamilya, pangabit bisan kinsa. Basta ay atiman na lang gid imong pamilya. Mausa na kami mga pari ay lagpasagdi imong parokya. Tira diha bisag kinsa. Basta lang ay lang gyud pasagdi imong parokya. Inana ba tabun-tabunan gitawag na siya sa atong psychology of waxing. Namutangan ni mo wax ba? Para gud anang inyo mga pintal-pintal snaong, guwapa tan-awon pero ngilad gid ay ka. Imo lang gipintal-pintalan ba? Pero bati ko kagod, imo lang gipintal-pintalan. Waxing ang tawag ana. Pero ang Ginoo, ang gusto niya truth. Ang yawa ang gusto niya lies. Truth and lies cannot be together. Kinsa maroy nagsultis tinuod ko no, anang mga blanco. Kanang sikat kay sa social media ba nga ngatong budget sa 2025, daghan kaayong blanco nga natuklasan paghuman sa BICAM. Kanang nakahimo na sila og desisyon ang Senate og ang mga representative sa Senate og sa lower house, naghimo na sila ilan ang gipirmahan. Daghan ko nung blanco, pero pag abot na dito sa executive branch, sa office of the president, wa na'y blanco. Na maroy nag-question na kinsa may ni fill up ato. Human namang meeting sa angayang mo fill up. Kinsa may ni fill up. Muna, truth and lies cannot be together. Og imong i-justify ang lies using truth, that truth becomes lie. Awa mo kasabot? Awa di masabtan? Kana bang moingon ka nga ang tinuod mao kini, pero ang imong tinuod gagisayt para mo dipinsa sa bakak, magkalisod gid ta ana. Unsa may buhaton? Angkon sa tinuod. Muna ako mo angkon jud ko sa tinuod nga layo pa kaayo ang pagkahalin sa atong slot. Ay, ako kaning ato tininood lang ni kanabang karong Sabado mao na ang atong pista niya. Ang atong gi tagana nga slot ani mao ang SNHG karon na ning Sabado.
Pero naapay 14,317 ka slots nga kana ganing wap mahalin. So kini siya og di ni mahalin maglisod kita karong Sabado. Unsa man halinon tani o dili? Natanawa ang mga giyawaan hinay kay tingog siya. Halinon kapoy biya na sige palit slot mao na nga nagsagol na ang atong greediness o ang atong enjoyment. Nindot ba yan, Father, nga naagitay nindot na selebrasyon ni Santo Niño kay love guna nato si Santo Niño pero ay lang may papalitag slot. Mukuan lang mo enjoy lang may sa celebration ay lang may papalitag. O kadto na lang nakapalit naman ko 3 ka slots man to or 10 ka slots or 20 ka slots tag 100 pesos kadto na lang. Ayaw kay ang Ginoo ang gustos Ginoo as long as there is need to purify our hearts then do it. Mao na siya sa Ginoo. Muna ingon ang Ginoo gapusa ng kusgan. Ug unsa may kusgan nato kasagaran dinis kalibutan ang atong self. Kining atong self mao ginay mo pugong ay sakto na na. Pila ragoy imong share nga nas katilingban. Pero wa ta maghunahuna pilay gi-share sa katilingban nga hinato. Di ba? Naghunahuna ba ka pilay gi-share sa katilingban para nimo? Pananglitan kanang karsada. Kanang karsada nga gibuhat diha sa public road, barangay road, provincial road. Kapila man ka nagsigig agi-agi diha karon nga nindot na kayo ang imong pag-agi. Pero ikaw, imong parkingan ang public road. Gitagaan na kag benepisyo aron maayo imong pag-agi, kuyog sa imong mga silingan, imo pag yung parkingan sa imong personal nga sakyanan. Inana ba? Kining ato rong selebrasyon ni Santo Niño, magbaha man gining grasya aning atong pagsigig isa-isas atong kamot kanamo maluoy kaunta kanimo nangilaba makabenepisyo magitaana gikan pa atong selebrasyon sa basilika selebrasyon nato diri hapit tanang simbahan mga kapilya nag-celebrate kadako anang benepisyo pero pila ra may imong gi-share kanang 100 pesos para sa slot share sa kag extra mile mo nang doon na taroy challenge. Gawas atong regular challenge na to na atay special challenge hangtod karong Sabado. Katong minimum sa to, maximum o extreme. Thanks be to God. Mao na ni ang atong nakuha gahapon. Ang minimum challenge katong 900 pesos 12 na ka ni Abel. Di ba? Pero ang maximum, 0. Extreme, usa. Di ba? Katong 16,000. Ang minimum, 900. Ang maximum, 5,400. Ang extreme, 16,000. So, usang extreme, 0 pa ang maximum, o 12 ang minimum. Kay bao ba mo unsay mahitabo? Kung minimum gani atong ihatag, minimum rasad ang atong madawat in return. Unya kung maximum sad o extreme sad ang atong madawat. Unsa may gusto ninyo nga madawat kanang minimum grace, between minimum grace and extreme graces. Unsa may gusto nimong dawaton? Tagaan ta mog sample. I-times mo nag 100. Ang minimum 900. I-times ni mo 100, mahimo na siyang 900, lagi, 900 times 100. Pila man na siya? 90,000. Dako, no? Pero gadto kas extreme, 16,000 man to siya, times 100, pila man to? Pila? 16,000 times 100. Libog man tani.
160. Duha ka zero ko na. Ibutang nimo sa 16. 1.6 million. 1.6 million. Gipapilion karon. Nagdakog 1.6 million diri niya sa akong wang kamot 90,000. Asay gusto nimong dawaton? Kaning 1.6 million o kaning 90,000? Kusga. May. Way mo pili sa 90,000. Ay, karing 1.6 million. Pero timan ibaya. Ang dako nga grasya, dako sa tag-investment. Matud pang San Pablo, ang nagtanom og jutay, muani og jutay. Ang nagtanom og daghan, muani sa daghan. Mga igsoon, si Kristo, ang iyang gitanom para ta maluwas, ang iyang yung lawas og dugo. Kita, pangayuan lang tagamayng slat, dili pa na lawas og dugo. Ihatag ka nato aron sa tamaka sinati sa tinuod nga kaning gitawag nato kaluwasan. Dili nato mapapahawa ang yawa sa atong kinabuhi kun dili patakamaosang muhalad sa atong lawas ug dugo. Nining santos nga misa diin si Santo Niño mo'y atong gipasidunggan, kining bata nga ni adinhi atong gipasidunggan, nahimo ni siyang tao tungod kay ang mahal nga Birhen Maria mihalad sad sa iyang lawas ug dugo. Ug mausad si San Jose. Kana bang kalimtan na nato ang atong kaugalingon. Matud pa diri sa atong ebanghelyo, ang nakasala sa Espiritu Santo dili mapasaylo. Pasabot, unsa man ang Espiritu Santo, nagtudlo unsay maayong buhaton dinhi sa atong lawas ug sa atong kalag. Di kita maminaw sa Espiritu Santo ang atong gipaminaw, ang atong lawas na lumalabay, di kita maluwas. Pero maminaw na ta sa gitudlo sa Espiritu Santo nga maorasad ang mga pulong ni Kristo, maluwas kita. May ni-text na ako, bag-o pa lang, nga ang iyang anak nahimo nagyong adik. Siya Father, unsaon man pagsumpo nato ning drug addiction, naundang naman tatong akong anak, karon ni balik naman sad, di narabagyod mapugnan. Ako na lang sa siyang giingnan, higugmaan na lang ng adik. Ni siya Father, oy, maggawas nga mangawat, mura naman siya wild kayo, na miligro mang among kinabuhi. Nako, parihar sagod sa pagmabdos nimo o pag-anak nimo ana, na miligro sa to imong kinabuhi. Karon nga, imo na sana siyang pakatawhon pag-usab, aron mabag-o, tagay sa ng imong lawas o kinabuhi. Risk your life for that son. Di ba? Mo risk tan. Higugma, ayaw i-reject. Muna ingos Kristo, papahawa ang yawa, gapusa. Unsa may gapuson, ang atong lawas. Nya kinsa may atong i-set free ang atong kalag. Set free your souls. Bound or bind your bodies. Muna ingong Kristo, deny yourself. Take up your cross and then follow me. Muna, hinaot-unta nga ang atong pagnubina karon ni Santo Niño, maghimog yung mapuslanon. Ang atong timailhan nga ang atong selebrasyon mahimong mapuslanon o matuman gyud, pinaagi aning atong paghiusa, labaw na gyud ang atong pagpamalit aning atong mga slots. So siguroon nato og palit ang is in HG aron karong Sabado malipay ang katilingban nga kita sad lipayon sa Ginoo. Manindog ta para sa nobina alang ni Señor Santo Niño.
Mga igsoon, si Jesus ang matamis o yamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao, gibalusa nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan. Busa karon uban sa mapaubsanon o mahinulsulon nga mga kasing-kasing, pangayoon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan o kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan, puno sa pagtuo o pangilaba, himuon nato kining santos nga nobina alang ni Señor Santo Niño. Palihog mangluhod. Pagampo sa ikalimang adlaw. O Jesus nga makagagahom sa nga tanan, nga tungod sa imong kaluoy, nagpakita ikaw sa mga katawhan, pinaagi sa mga milagros, nagasimba kami kanimo uban sa kapunungan sa mga bertudes, nga tinugyanan sa imong kamahalan o gahom, aron sa pagpakita sa mga tao sa imong mga katilingban, nangamuyo kami kanimo sa dakong pagpaubos, nga hatagan mo kami sa mahal nga grasya, nga ikadugang sa pagkasantos sa himaya, nga walay katapusan. Amen. Ato karong pangayoon ni Señor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang atong itubag, O Señor Santo Niño, luwasa kami. O Señor Santo Niño, luwasa kami. Nga ang simbahan magbag-o sa kanunay, musaksi sa hustong mga mithi sa pagkinabuhi, sa ingon matabangan nga matukod pag-usab ang napukan nga kalibutan, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, luwasa kami. Nga ang nagkagubot o naggubat nga mga nasod, makakaton sa pagpuyo diha sa panag-uyon o sa pagtinabangay, aron makabot ang kalinaw sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, luwasa kami. Nga ang tanang matuuhon kang Kristo, mubuntog sa pagkabahin-bahin, aron mahiusa sila diha sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, luwasa kami. Nga ang mga masakiton o ang mga inutil, makasinati kahupayan o atensyon, gikan sa mga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, luwasa kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, luwasa kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, luwasa kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, luwasa kami. Nga ang mga matuohon nga mihalin na, maluwas gikan sa kadaot sa kamatayong dayon, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, luwasa kami. Tanan, O Jesus nga matamis o yamot, Señor Santo Niño, ikaw ang tuturan sa matuod nga paghigugma,
nagaampo kami kanimo alang sa panagdait o panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo, Ginoo, sa kahayag sa imong grasya ang mga erehis o mga sismatikos aron makaila o managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsolon. Ihatag mo, Ginoo, ang mga grasya nga among ipangamuyo niining nobina. Pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang simbahan gipatindog niadtong mga tawhanan aron ang larawan nimo dunay usang puluyanan ug Maigsoon pagampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagday paghimalay sa iyang ngalan alang sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon ang among mga halad nga sa pagsantos kanamo imo untang itugot nga magluwas kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan, sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo hinuon hawa sa sala, aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusikan namo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol, apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahit
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Si Kristo Kristo namatay, namatay, si Kristo mabanhaw, si Kristo mabalik nanhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanam nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug
Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami ituwid sa pagsunay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man tangging harian, ang kahumugan himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang adlaw sa kinabuhi, manglaban mahimong tuig, ikaw kahulugan sa kinabuhi. Matag adlaw, matag tuig, unsa ang kinabuhi, wow, imong paguli, ikaw kahulugan sa kinabuhi. Matag adlaw, matag tuig, Santo Niño, kalipay kasakit, kawanon kanunahan,
kadaugan kapildihan, ayaw pagpalayo, lamdagi kanunay ang akong padulngan, ayaw itugot nga ako mahisalaan. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot ka namo nga sa pagdawat namo sa imong grasya nga makabuhi, maglipay kami kanunay sa imong hatag, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga gahom. Niya mulihok ra ni siya kung sama ni Kristo ato sa giyong ihalad ang atong lawas ug dugo aron pagpapahawa sa yawanong presensya or sa sala. Dili nato sagulon ang yawa ug ang Ginoo dinhi sa atong kinabuhi. Salamat sa aming alagad nato karon, labi na gyud ang atong pilgrims, ang Cofradia de San Vicente Ferrer, ang atong singer si Brad Rene Monticalvo, ang atong salmista si Brad Matias Baguio, ang atong mga lectors si Sister Lobelia Colina and Sister Catalina Kapangpangan, o ang atong mga mihimo sa formal offerings karon, ang atong bread and wine offerers, Mr. Albino o Mrs. Alicia Mondrado and family. Salamat kanyong tanan. Masipang pakpak. Ang karong hapon, ang atong activity, mauna sad ang motorcade, ngadto sa mga chapels, ngadto ta dito magsinulog sa Santa Cruz proper, Catanoy, Lutheran, Villarisa, o Tabaylaon chapels. Mao na atong bisitahon human sa alas 6 sa gabi nga main novena mass. Salamat kaayo. Ang ato dieng topic kay Sinulog to Santo Niño as your way to achieve as pilgrims of hope. Pasabot kining atong pagsinulog karon, labi na gining atong gihimong kuntis-kuntis sa atong 5 ka barangay, maunta ni ang pamaagi aron nga makapanaw ta uban sa paglaom. Inaot atong iyampo, no, maka sinabtanay sila. Ang atong update, salamat sa atong mga slatters. Kay bawa mo pila na kabuk atong slot karon. Tulo na, no? Tulo. Usa ka main katong atong SBF dag para sa atong kumbinto. Ang atong halin 49,434 na ka slots, na apay 10,566 ka slots nga available, 500 pesos per slot. Ya doon na ni siya 16 slot challenge na tag 8,000 per challenge. 393 na sad ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Ang atong Santo Niño's Healing Gifts is in HJ. Para ni karong Sabado na ha, dili na ni siya mulapas karong Sabado. 25,683 na ang atong halin, na apay 14,317 ka slots nga available. Ato ning paspasag palit. Nya doon na ni 25 slot challenge nga tag 2,500 per challenge, niabot na sad og 364 ka 25 slot challenge ang atong nadawat. Nya kadtong atong itabang ngadto sa parokya ni Father Arnel sa Virgen de los Remedios, 12,000 man to atong kuan nga slot. Angan ato kay haligi
para ni Mama Mary or HPMM. Uy, dako taghalin gahapon. Gahapon pa man ta nagsugod. Ang atong halin 1,380 na kaslots, 10,620 pa ang atong halinonon, 100 pesos per slot. So atong pakpakan ang tanang namalit niini. Salamat kayo. Yan, natay special challenge para aning kapistahan ni Santo Niño hangtod ni karong Sabado. Minimum challenge 900 pesos, maximum challenge 5,400 pesos, extreme challenge 16,000 pesos. So sa pagkakaron, ang minimum challenge 12 ang atong nadawat, maximum challenge wala pa, 0 pa, extreme challenge na ay usa. Hilig man tingali tag extreme, no? Nya padayon sa mong suporta sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod, 218,000 ang atong subscribers. O niya sige lang gyud mo og view, like, share kada adlaw at least once a day or twice a day or thrice a day. Nya subscribe katong pakakuan. Tulo ang atong mahatag dinhi. Una, ang atong kaugalingon mas ma-enrich sa sige natong paminaw sa atong mga pamalandong dinhi, mga homily ug misa. Ikaduha, makahatag mo og income para sa atong parokya. Ikatulo, makalikay sad mo sa mga scammers. Tanawa kanunay dinhi sa atong online mass dinhi aning atong channel ang official nato nga information. Makita na inigkanta sa offertory song o sa final songs panahon sa atong online mass. Nya ang ato dayang nadawat nga income sa YouTube atong December, month of December, niabot og 211,000 kapin. So atong pakpakan sa usab ang YouTube. Salamat kayo na nagitay ikatunol-tunol sa ato dinhing mga bisita nga atong gitawag og mga Jesus, no? Mga Jesus. Sige na sila diag hatag og papel. Request og bugas, tambal, hasta palungon na ato na silang tagaan aron di na gid makabalik. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Makatulo na sad nato isinggit, Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Masipang pakpak ni Señor Santo Niño. Hari sa kalipay, hari nga gamay, hatagan unta kami gluna diha sa dugan mo. Hari nga gamhanan, hari sa tanan, walay tubong ang pagmahal nga gihatag mo. Santo Niño, Señor Santo Niño, daghang salamat sa kaayo mo. Daygon sa kanunay ug simbahon kagayon. Santo Niño,